Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. Muto ba ka muna nang giingon nga once a YouTuber is always a YouTuber? Ako ginang na-realize nga tinuod ka na siya, no? Kay ako kanang na sinati ni adtong pulo ka bulan nga ako yung gitalikdan ang akong YouTube channel. Okay balo mo unsay nahitabo? Doon nagyoy urging nga mo kuan jud ka ako nga balikan ang akong YouTube channel because ang reason nasugdan naman na, no? Dayon to my surprise, pagbalik na ko, mitubo ang ako ang subscribers, no? Sorry, hi, di ko din mo taas yung kay, pero at least nagtubo siya. Wala siya mag-drop, no? Dahil ang ako ang watch time hours, okay ra po siya. So, ko nga, halain ani, dahil nabisag akong gibiyaan siya og 10 months. Wala mamatay ang ako ang channel, no? Thank you sa akong small community nga nag-follow gyud sa ako ang mga videos, no, katong mga kabuhi na ko family. So kamo gyud ang hinungdan nga akong gibalikan ang akong YouTube channel nga dili na gyud unta, no, maingon na gyud unta ko nga I quit. Pero mo kada nga akong i-share kaninyo nga once a YouTuber always a YouTuber, no. You can give it a try. So ako kining i-share karon sa mga senior citizens or kadtong mga tawo nga wala bitaw lingaw na sa kinabuhi nga murag ilang na-realize nga ang kinabuhi murag puul ba nga murag kapoy nga murag wala lang murag namala na, no. So ato kanang buhion ang atong mga kalaay, mga kakapoy nining kalibutan or sa atong kinabuhi pinaagi sa pag-open og channel, no, labi na sa mga senior citizens. When you are 40, 50, 60, pag-open mo og channel sa YouTube and then bisag unsa lang, no, share your thoughts on anything, everything, no, hangtod nga ma-discover ninyo ang inyong niche. Sa ako primero bisag unsa lang akong i-upload, ma-Bible reflection, maunsanan lang to, hangtod nga doon ako gi-publish nga usa ka video nga kanang naang hangtod karon nagtubo gid siya 2 years ago. Mo kana siya gadala og kung baga murag gadala og ka-OA sa ako ang channel karon, no. Kanunay gid siyang gatubo, daghan kaayo siya og subscribers nga na-draw, no, sa akong channel karon, no. So kanang naagyod kanang unsaon pagwagtang sa kabuhi og lipong sulod sa 5 minutos, no. Wala ko magdahom nga maka-drive kadto og daghang subscribers until now ug hangtod gani sa watch time hours daghan pud siya og nahimo gayo. That is why I really love that video. So daghang mo ingon nga share your thoughts naman bahin anang naang topic, no. So tingali one of these days magama no sa bako, no. So ang ako mga kabuhi family kamo sa hinungdan nga mibalik yun ko sa YouTube kay bisan o gamay ra ang akong community pero at least nakaserve ko sa gamay, no, nga grupo sa mga katawhan. Thank you very much ni Ana. So mupadayon ako, no, bisan dagang nag-discourage usab nga sa unang ko ani nanay nana kunang akong ang atong purpose sa pag-abri og YouTube para lang malingaw kita o yun na kitay diversion sa kanibitang lonely hours, lonely days or kana bang boring, no, boring to beat the boredom. Okay kaayo ng YouTube pero ang atong purpose gani makasapita more on monetization, which is hipokrito po ta og dili tamingon nga maog yun, no. Pero kung ang atong purpose to serve, to share our thoughts to a group of people, kuha na kaayo na siya, kana bang murag encouraging kaayo na siya sa atong galingon nga ay doon ako YouTube channel nga naka-share gyud ko sa akong thoughts about this, about that, no. Like sa ako ang niche nga kabuhi, acid reflux, kanang mga gallbladder naman problem or gastro kanibang intestinal issues, no. So ingon ana malingaw na kaayo ako, no. So ang akong kuan nga ala akong usab nga tagaan ang ako ang mga
palangga nga mga kabuhiunon kung unsa nay ilang gibati karon may tungod sa ilang mga kabuhi, no? So with my phone, Samsung nga phone, dayon kanibang mobile, ang sabi ngalan ani, kanibang tripod, kana bang handy lang kaayo akong tripod, kani akong kuan gikugtalan ako rin mo kana akong kamot, dili kayo ka hatag og mga gesture because I'm holding my unsa ni kanibang tripod, no? So ako ibalikan mo ragi kapoy-kapoy na. So ingon ana, no, although doon ako dako nga tripod pero wala na ako madala ni amo ko og usa ka beach muna nga mahangin-hangin, no? So naay punuan sa mangga nga daghan kayo manggang Bisaya, no? So ingon ana, ang dagat karon is Maldita. So mao kana, no, mo kana nga nakauna ako og gama nini nga video aduna na po hing abot. Dayon mo kini siya karon nga akong gigamaan gayod, no? So mao kana mga 50, 60, 40s or even 70s, gama mo YouTube channel. Ako mong i-encourage aron ang atong kinabuhi mahimong malipayon, no? With the grace of God, of course. O unsa man gani ang sangputan aning akong channel, andam ko nga mudawat og maka-monetize ko, mupakpak ko, pero dili pod, dili ra pod, no? By the grace of God, naragyapon, no? So ingon ana, pero di ko mutuo nga di ko ma-monetize. Ma-monetize gyud ko, pero ug kanus I do not know, no? So sa usa ka threshold sa YouTube nga 1,000 subscribers, makapangambog gyud kog istorya nga lapas na kay ko. Ing lapas na kay ko, exact lang anang watch time hours, kay naa pa ko sa mga 3,000 kapin watch time hours. So I know that sooner or later kabuot ako niya ng 4,000 watch time hours. Now, so mga senior citizens, inumdumi kini, maka-open na gani mo YouTube channel. Once a YouTuber, always a YouTuber, no? So di gyud mo kabiya bisan pag ganahan mo quit, daghan mang mingon nga hingquit na sila, pero mibalik man gyud. O basta kay mahigugma mo sa inyong small community, malipay mo nila, dili gyud mo kabiya anak nila, no? So mao lang kini nga akong sharing karon on my thoughts on kada bitang YouTuber kita. So ang akong kuan diha, conclusion, once a YouTuber, always a YouTuber, no? So bye for now, hangtod sa sunod kita-kits, no? Mangita na sa taglain nga kahisgut-hisgutan may tungod sa kabuhi, kay dunay ingon ako nga gusto pa mi og kabuhi nga mga videos, no? So muna na karon kay ting mangga, ting marang, ting durian kaon, pero aya gyud mo pag-inom og tubig dayon. Hulata ang 30 minutes aya mo inom og tubig aron dili mo saka ang acid, dili ta mo experience anang acid reflux, no? Bye for now. Have a good and godly day, everyone. O salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. Kini ang inyong nanay, Lou Amor. Bye-bye.